Ana ay tulo kang mga dagkong rason nganong nakaabot dinhi ang gitawag og mga Espanyol. Pinakauna, ipalapnag ang pagtuo. Kay kung wala pa ang mga Espanyol, di ta kailag Kristo. Kini nga tong mga higala nga mga dili katoliko, mga Filipino, sa karon nga panahon, utang nila ang pagtuong Kristiyano, ang pagtuo nila kang Ginoong Jesucristo sa mga Espanyol. Kaya kung wala pa nga mga Espanyol, dili man ta tawag ini nga makabaton og pagtuo mahitungod kang Ginoong Jesucristo. So mao ni pinakaunang purpose or objective sa gitawag og mga Espanyol. Number 2, kining gold. Kaya nagtuo sila nga pag-abot sa Pilipinas, sila ang makabenepisyo in terms of economic wealth. Pero ang problema, napakyas sila. Bataw ingon ni Dr. Gregorio Saide and Dr. Sonia Saide. But by and large, the first colonial aim, propagation of Christianity, was the most successful and enduring. All the colonies which Spain had colonized are now Christian nations. Spain had failed to become rich by colonizing the Philippines and other countries. So napakya sila sa kung ingon tawag ini nga pagpadato ang ilahang tumuog tinguha dinhi sa Pilipinas, napakya sila. Tungod kay ilahang mag-colonize ang Pilipinas, so burden gyud sa Espanya ang tawag ining kaban or kwarta or support para sa gitawag og Pilipinas. Niadtong 1619 gibalit ang maong question tungod kay naa na reklamo kang King Philip II nga wa man tay makita dinha sa Pilipinas nga kita kumbaga wala tay makuha nga kita sa Pilipinas kung kaban or kwarta or kadato lang ang ato ang kuhaon. Mo na nga ni adtong panahon na ang advisor ni King Philip II ingon pa nila nga atoan ang i-withdraw ang ato ang tawag ining pag-colonize sa Philippines. So naka-decide na unta si King Philip II apan ni adtong 1619 pinaagi sa usa ka tigulang nga pari nga si Father Fernando Moraga miadto sa successor ni King Philip II nga si King Philip III nihangyo nagpakiluoy imploring him not to abandon the Philippines for the sake of Christianity. So, muna nga, ang mga Espanyol, after the 1619, wala nila gidayon ang paghawa diri sa Pilipinas, bisan paluyo sa ilahang pagkapakyas in terms of rich, in terms of economic wealth, bisan pa napakya sila apan tungod sa pagtuong Kristiyano nga na-establish diri sa Pilipinas, ilaha kining ginunutan. Muna nga sayop ng miingon ng uban ba nga niabot ang mga Espanyol diri kay para kamkamo ng ato ang mga kabtangan, kamkamo ng ato mga yuta na anay pagduso nga pag-withdraw sa Espanya before 1619 sa panahon pa ni King Philip II. Pero tungod sa hangyo sa usa ka tigulang nga pari, wala kini giabandona sa Espanya. Nanuman tungod kay natisok na, natanom na ang pagtuong Kristyanismo og again usa kana sa mga tuyo sa Espanya nganong niani sila og nahiabot sila niining maong Pilipinas. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.